Usa ka 9 anyos nga batang lalaki ang kritikal human matud pa gikulata sa 5 ka mga high school students sa Iligan City. Igo lang daw miuwang ang biktima sa laing 2 ka bata nga nag-away nga mao hinuoy gidumtan sa mga sospek. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Critical karon ang kahimtang sa 9 anyos nga grade 3 pupil sa Maria Cristina Falls Elementary School sa Iligan City. Human kinig gitabangan og kulata sa 5 ka mga high school student sa lugar niadtong adlawng Lunes sa milabay nga semana. Pauli na daw unta ang maong estudyante sa ilang balay dihang giatangan sa 5 ka mga batan-on og gikulata. Dili pa maklaro ang motibo sa pagpangulata. Nakauli pa ang biktima sa ilang balay ug dito na nagsugod ang taas nga hilanat niini ug nagsakit ang ulo nga gikatingad-an sa ginikanan niini. Dali nga gidala sa ospital sa Iligan City ug gi-refer kini sa mas dakong ospital sa Cagayan de Oro City tungod sa komplikasyon. Abtan to alas 6 sa hapon, pag kumakaon ning suka siya ma'am. Pag suka niya ma'am, pagkataod-taod ningipik din ang iyang ulo, sakit taw. Engko taw ikatulog nang na kay basig labad ra sa ulo. Adlawng Miyerkules sa buntag, mao to siya ma'am nga magsige na siya anak siyang kuan, ulo. Sigana siyang ulo pero wala na kanang urag nang gahi siya ba. Sumala sa administrasyon sa Maria Cristina Falls Elementary School nga hugot gyud nilang gibawal ang bisan unsang paagi sa bullying sa sulod ingon man sa gawa sa eskwelahan apan wala gyud sila nasayod sa panghitabo tungod wala kunoy nag-report sa ilang opisina. Ang among information didto ra gyud namo nakuha sa Facebook ra gyud in tawon. Mo ra gyud na kay wala joy parent, igsuon or relative nga ni anhi diri sa eskwela nagpahibalo nga ingon ana di ay ang kanang mitabo. Basta ang kanang kuan advisor wala jud kay balong. Miatubang na sa barangay ang 5 ka mga batan-on nga giingong nangulata sa 9 anyos nga batang lalaki. Sumala sa barangay nga igo lang miuwang ang biktima sa laing 2 ka mga bata nga nag-away niadtong tungura. Ang dako na tong tsansa ni kung maulian tong bata kay katugid mi makatudugin sa kakulata. So maragya pero karon magpabilin sa kita nga ano bang dili pa kita makasure kinsa gisuspek kay wa kita. Sa karon nagpahigayon na sabkuno og investigasyon ang City Social Welfare and Development Office sa Iligan ug ang Iligan City Police Office. Desidido sa mga amahan sa biktima nga mopasaka og kaso sa mga nikulata sa iyang anak. Wala pay pahayag ang 5 ka mga gitudlong suspect. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.